We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Miyerkules sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Og syempre, kamusta sa nato itong mga kapuso sa General Santos City o Cotabato City. So, maayong buntag! Mayong buntag sab jail ato sab kamustahon ang mga taga San Fernando ug Kitaw-Taw sa Bukidnon Province. Mga kapuso, this morning laing protected area na sab ang atong kamustahon. Atong bisitahon ang Mount Balatucan Range and Natural Park kauban si Liza Riquiña. Og samtang saya ato sa mas palawman pa ang atong kahibalo labot ni ining scoliosis kauban ang founder sa Scoliosis Philippines kasi Amanda Quiamco. Og sa best talk makauban at Resi si Kapusong Myrtle Sarosa. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang dating ginatawag o pangalan sa Region 12? Una pa man kinig ilang Socsagen Region na ila na kini sa ngalan nga Central Mindanao Region. Ang Socsargen kay gilangkuban og upat ka mga probinsya nga mao ang South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat ug Sarangani Province ug usa ka highly urbanized city nga mao ang General Santos. Mga kapuso, karong buntaga laing natural park na sabang atong suruyon ug di na kinahanglan mulayo pa sanglit makita lamang kini sa Misamis Oriental. Atong sayron ang kaanindot sa Mount Balatucan Range Natural Park ug kung paunsa kini naga-operate karon despite the pandemic. Atong makauban si Ma'am Liza Riquiña, ang Protected Area Superintendent sa lugar. Ma'am Liza, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo, ma'am? Cyril, maayong buntag pod o okay ra pod kay ko is alive and kicking no despite of the COVID-19 situation. Ma'am Liza, sanglit usa ka natural park ang Mount Balatucan Range and Natural Park. Unsa-unsa ba ang makita nato sa lugar? Actually, ang Balatucan, Cyril, sa Pilipinas, gideklara siya as K-Biodiversity Areas, kanang giingon bitaw natong KBS. Daghana siya, kay nganong gideklara na siya? Kay naa diha ang pinakataas o kanang giingon riches of all riches of the Philippines, sa giingon pa nga samot-saring, kanang giingon biodiversity kinabuhi no gikan sa kahayupan sa kaning atong mga tanom ug atong mga natural resources kaning rivers, mga watershed kay ang Balatucan usaman ka watershed ug kaning mga birds. And the same time ang Balatucan gideklara sad siya og kaning giingon nato international bird EBAS no bird areas nga diin nagka-klase-klase nga mga bird nga naa diha. In fact naatay mga 14 ka mga priority species nga atong ga-monitor karon sa management sa atong protected area. Og diha gyud makita ninyo nga kung in terms of mammals no naay diha tay mga usa pa, mga wildlife nga kaning deer daghan pa kay ta diha. Grabe no, nindot giday kaayo ang palibot sa Mount Balatucan, ma'am. Nindot gi kaayo Cyril, labi na atong naatay lake gani diha no kanang sikat kay nga ingon nga Bantaawan Lake na apo diha. Ma'am Liza, ang Mount Balatucan gawa sa nindot nga biodiversity no. Usa pud kini ka bulkan. Aktibo pud ba kini, ma'am? Ang Mount Balatucan giingon nila nga usa gyud kini kakaraan nga bulkan no. However sa pag-study sa atong EDC kanang Energy Development Corporation nag-ingon nga ang ato kuno dayong Mount Balatucan bata pa kaayo para sa geothermal nga kanang nga project.
Sanglit patsada kayo ang Mount Balatukan. Paunsa ba ninyo ginaalagaan ang palibot? Labi pa nga natural park kini. Actually, Cyril, dili lang DNR, no? Kaya nga atong protected area, while ma-declare na siya nga protected area, ang magdumala ani is in collaboration. No, kami lang ang nag-spearhead pero collaboration ni siya natay giingon nga Protected Area Management Board nga ang kauban ana ang atong mga mayores or local chief executive sa usa ka munisipyo ug kauban ana ang mga akadem, ang atong mga barangay officials pod nga mga executive nila, atong mga barangay captains ug ang atong yung pinakakuan nga gatabang sa atong pagprotekta atong giingon nga indigenous people kani sila mao ang mga higaonons, no? Natay higaonons diha. In fact, ang atong Mount Balatukan natay upat nga kauban diha nga mga naanay mga application or kadtina muna ang mga pamalihi, natay mamasila, natay migtukol o kaning giingon nga 13 unified higaonon tribes. So dili gyud na mapustro ang Mount Balatukan kung dili mi mag-usaan ang mga stakeholders tanan. Sila gyud ang atong gabantay sa atong kalasangan kaning atong mga indigenous people nga mga partners. Ma'am Liza, no, let's talk about atong wala pa ang pandemya. Kamusta ba ang mga aktibidad nga ginahimo sa Mount Balatukan? Ubay-ubay pud ba ang mga hiking enthusiast nga gasaka sa lugar? Naagid tay operator sa Mount Balatukan nga known operators kaning kaplag nga mountaineers. Sila gyud ang mga nakadiscovery o kauban sa atong mga indigenous people gyapon kung unsa kaanindot ang pwede nga mas madtuan sa Balatukan. So usa na ani nga panan-awon didto is kaning atong mga summit or mga peaks, no, for mountain climbing and trekking. Mo gini siyang halinon kay sa amo. The most visited site is in Calagunoy. Kanang giingon pud nilang nakadaog man gani ni nga picture sa katong photoshoot, no, kanang giingon nga Sea of Clouds makita na sa Calagunoy Summit, and naatay mga Rosas Pandan, naatay mga Kampaso, naatay mga kampo sa Kapigutan. And of course, ang atong pinaka-majestic and sagrado nga lugar kanang giingon nila nga Bantaawan Lake. Tsada kaayo kay majestic and very giingon gyud nila nga pinakasagrado sa mga higaonon kanang eryaha. So karon ma'am, kamusta ba? Wala pa ba nato gitugutan ang pagpasaka sa mga hikers sa Mount Balatukan? Cyril, no, ang atong kuan daghan na kay nag-ingon kay taga Manila nagpa-booking na, wala gyud mi pa nag-open for kinig yung because we have also kaning prerequisite na ami mga bag-o karon nga gimando sa amo ang before mi magpasaka is maghimo pa gyud mig isa ka sakto nga operational plan nga di lang basta-basta musaka kay sa unang panahon makasaka lang diretso, karon kinahanglan gyud nga musangko sa atong diferensya nga maihinsya kanang regulatory na sana ang pagpananghid sa atong 58 IB or military, ang ikaduha ang mananghid sa LGU, then ang ikatulo mananghid sa atong indigenous people. Daghan pa nang hira, no, but usara na siya kay because usara ang pagdumala ang PAMBI. So tanan nga mga trekkers dito wala pa gyud na pasaka karon. Daghang salamat Ma'am Liza sa imong oras nga gihatag sa Atomo GMA Regional TV ug panghinaot namo ma'am nga puhon-puhon mahuman na ang pandemya, makabalik na pud pagsaka ang mga hikers sa Mount Balatukan. Cyril, uban sa imong mga kauban sa GMA, pasalamaton ka Amy sa paghatag sa oportunidad karong adlaw og maayong buntag. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang Atomo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, more chikahan o good vibes ang hatod sa Best Talk kauban sa attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kanang buntaga to ang makauban si Judy Enriquez sa Nagbabagang Luha. Palilan pa akong di si kapuso artist Myrtle Sarosa. Maayong butag, Myrtle, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Maayong buntag sa lahat mga kapuso watching dito. And thank you very much sa pag-imbita sa akin. Sobrang masaya ako na mag-guest dito for the very first time. We're so excited for you as well. Ano bang pinagkakaabalahan mo naman lately?
Well, may panibago akong teleserye dito sa GMA. It's called Nagbabagang Luha na mapapanood na ninyo malapit na. Pag-uusapan natin yan very shortly, but of course, bilang isa sa mga newest additions naman ng Kapuso Network roster of talents, how do you feel sa pag-welcome ng ating mga kapuso and of course ng GMA Artist Center para sa'yo? Well, very warm ang naging welcome sa akin ng GMA. And sobrang blessed ko to have this project. Yung Nagbabagang Luha kasi is a classic film. And to be a part of the cast na star-studded talaga, it's a blessing to bring it to life once again. Do you think that for the role that you'll be portraying for this particular series, kakaibang Myrtle sa Rosa na naman ang makikita namin sa television? Yes, for sure. Kasi this time around, makikilala ninyo ang aking character na si Judy, na minsan ay medyo kontrabida, minsan naman makikilala ninyo siya bilang isang tao na maintindihan nyo rin kasi nagmamahalang naman siya talaga. At maintindihan nyo rin kung saan siya nanggagaling sa bawat ginagawa niya. Meron kami mga iyakan, awayan ng character ni Glyza or si Maita. May mga away din kami ng character ni Claire na si Shelo. Pero maintindihan nyo rin kung saan nanggagaling si Judy. Parang we're excited to see the intense scenes na magaganap on this teleserye. But we're curious, dahil Nagbabagang Luha, ano ba yung kwento talaga? Like the story or narrative ng teleserye na ito? Yung kwento talaga ng Nagbabagang Luha ay umiikot sa relationship ni Maita at ni Shelo na magkapatid. Ang fiancé ni Maita ni si Alex. And then makikilala ninyo rin ang karakter ni Bien bilang best friend ni Maita at yung karakter ko na si Judy bilang dating fiancé ni Alex. So, ano talaga siya? It's all about the different kinds of love. So, tingnan nyo na lang. Napakaraming sub-stories din kasi sa serye na to na feeling ko talaga makaka-relate ang ating mga kapuso. Ako, I'm sure about that dahil para maraming mga kwento at hugot about love. And I think love is all we need right now. Kumusta ang naging experience mo naman? Well, this is my first time doing a lock-in taping and na-enjoy ko yung buong experience. Siyempre, kailangan natin maging maingat with the pandemic and bilang na binavalue din natin ang mga kasama natin in the set. So lahat kami sumusunod talaga sa protocols. Magkakasama kami sa taping for 1 full month, lagpas pa. At bawal kaming lahat lumabas. Bawal rin magpapasok ng bagong tao. So kami-kami lang magkakasama for 1 full month. And ito talaga yung masasabi ko na mas nakilala ko yung ibang tao, hindi lamang bilang mga artista. Pero nakilala ko sila parang pamilya na naging ka-close ko. Lalo na si Direk Gina Alahar, si Kina Raver, si Glyza, si Karenina na sobrang nagulat ako na parang naging pamilya ko na rin sila. And nagkaroon pa nga ako ng parang si Punks noong umuwi na kami from taping. Sabi ko, nakakamiss pala kung 1 month mo kasama yung mga tao. Parang nakakamiss din pala yun after. And enjoy ko yung buong experience. Is there something that you've also learned from them, lalo na sa mga kasama mo on the set? Like any advice that they gave to you when it comes to portraying a role, sa pagiging artista? Were they able to share something, a thing or two about that para sa'yo? Yes, lalong-lalo na si Direk Gina. She's very professional. And bilang isang veteran actress, ang dami niya nang bigay sa akin ng mga lessons din na I will apply to my future projects. And working with her, noong una talaga na-pressure ako to work with her. She's one of the best. Wow, and you've shared a lot of very important lessons din and your personal experience. And thank you for sharing that with us dito sa At Home with GMA Regional TV. And finally, Myrtle, before you let you go, I'm sure maraming mga kapuso sa atin dito sa Mindanao or looking forward sa career mo dito sa Kapuso Network. Ano ang mensahe mo para sa kanila? Sa lahat ng mga kapuso natin here in Mindanao, ang message ko lang sa inyo to stay safe despite this pandemic. And I want to invite you all to come watch Nagbabagang Luha. Malapit na po sa GMA. I also want to invite you guys to come follow me on my social media accounts. I'm on Facebook, Myrtle Sarosa. Lagi ako nagla-live stream ng iba't ibang mga games and other things. Just check it out, Myrtle Sarosa. On Instagram and Twitter naman, I am at Myrtle Gale, and on YouTube, I'm Myrtle TV. Gusto ko lang sabihin na I hope you all take care. Thank you very much, Myrtle, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. It was so nice. Thank you, attorney. Thank you.
I had fun. Thank you. And that was Kapuso artist Myrtle Sarosa. Tutok lang mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, matagbulan sa Hunyo atong ginasaulog ang Scoliosis Awareness Month. Aron nga, ipakailap ang mga mahinungdanong impormasyon labot ni ini. Og this morning, atong mas palauman pa ang atong kahibalo labot sa scoliosis. Kauban ang founder sa Scoliosis Philippines nga si Amanda Kiamco. Ma'am Amanda, maayong buntag og welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Ang buntag, nadire nag-quarantine kay tungod ECQ na puntang. Well, sakto yun kadiya, ma'am, no? Kinahanglan maging safe ta o ganing healthy karong panahon sa pandemya. Pero unang-una, ma'am, gusto na mo mahibalaan kung unsa ba ang misyon ni ining inyuhang grupo or organisasyon ng Scoliosis Philippines. Ang Scoliosis Philippines, non-profit organization, is organized by scoliosis patients in the Philippines. We have different chapters around the Philippines and abroad. Naanami sa mga 40 ka-chapters nationwide. We just started online sa Facebook as a support group. And our aim is to raise awareness and provide support for patients with scoliosis. And with that picture, ma'am, no, nga naasimuhang background nga nakakuha gyud sa akong atensyon, please tell us kung unsa ang kining labot ni ining kondisyon nga scoliosis ug unsa ba ang mga posibleng hinungdan ni ini. Ang scoliosis, naghiwi ang spine. It can be C or S. Okay? Ang kaning naa sa picture, double ang iyahang curve, that's S. This is severe scoliosis. Naanin siya sa level nga for surgery. Ang usa sa mga causes ani kanang congenital or wala nagporma o sakto ang iyang vertebrae or sa spine gani. By the way, this is Dressfee. She is from Davao. She's a beneficiary of the Duncan Tree Foundation and SPMC Scoliosis Mission. So it usually occurs from 10 to 15 years old. Malalaki o babae can be affected. The third would be idiopathic or unknown ang cause. Ma'am Amanda, na-mention ni mo kining juvenile stage o dili ba ka posible nga genetic pud ni siya, pero paunsa ba at an early stage nga mahibal-an sa usa ka tawo nga naa siya scoliosis? For the past 10 years that I've been doing this campaign, ang screening good helps in fighting scoliosis because getting surgery cost a fortune. Very high risk pag yun siya. So if you see someone who has uneven ang shoulder, uneven hips, you will see the sign yourselves. It's very evident. Nagani sila yung mga signs na makita nimo. Find out and reach out to your doctor for assessment or kay i-refer mo ana for x-ray to confirm kung ang inyong anak na ay scoliosis. Maayo gyud, ma'am, no, kay naglusad mo aning kampanya to fight against scoliosis, pero unsa ba imong o inyong nahimong inspirasyon, ma'am, nga magpadayon sa paghatag og dugang kaalam kahibalo sa mga tao labot ni ini nga kondisyon. Ingon man, no, pagsugod pod ninyo ni ini. You know, when someone is someone is sick or someone is afflicted with a condition, dili ra man gud ang pasyente ang maapektuhan. It's the entire family. It's because of the economical factor, ang finances, di ba? Mahal magpa-treatment, the exercise, the bracing, the surgery cost a lot. This was my normal way of sitting. After sa akong brace nakuan ako kanang murag na corrected nako, so I am prone to following the muscle memory nga ni inani ko before kay nag-ana man ko. That's why there should be a control program. That's why we're very kanang passionate with our campaign, and we are knocking on the Department of Health and PhilHealth to finalize and give attention for the creation of the scoliosis control program in the country. Because up to now, wala pa tayo screening. With our fight for scoliosis, it's all patient-initiated. So, this coming June 25, we are organizing the Scoliosis Summit. We are inviting everyone to join us this June 25 for the Scoliosis Summit. Og Ma'am Amanda, isip naka-experience po kag scoliosis, no? Unsa ba imong words of encouragement o message sa mga doon na po'y susamang kondisyon? I'm knocking to everyone's hearts to
to support Scoliosis Philippine Support Group's campaign against or fight against scoliosis by spreading the word about scoliosis. It's Scoliosis Awareness Month. If you have scoliosis, please join our support group, Scoliosis Philippine Support Group on Facebook. We will be happy to welcome you, and please know that you are not alone. Let's fight this condition together and be one of our advocates. Alright, thank you so much, Ma'am Amanda. Ug unta no magpadayon ang inyong grupo, organisasyon, ingon man ikaw mismo sa pagtabang sa kining mga scoliosis patients. Amping always, ma'am. Thank you, Pod! So ay managlahi man ang kining posibleng hinungdan sa scoliosis apan sumalay ni Amanda Kiamco kung doon na mabati ang mga early signs, nahanglang magpakonsulta dayon sa mga eksperto. Samtang Jill, atong nasayran ang katsada sa biodiversity nga anaa sa Mount Balatucan Range and Natural Park. Apan tungod sa pandemya, gibawal usa ang mga aktibidad sa maong lugar. Panghinaot ni Liza Riquiña nga unta pohon makabalik na ang tourism activity sa lugar. Samtang side mga kapuso, atong atangan ang karakter ni Kapusong Myrtle Sorosa sa upcoming GMA drama series nga Nagbabagang Luha sa GMA Afternoon Pride. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Soren Kierkegaard nga life is not a problem to be solved, but a reality to be experienced. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug gayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisap si RG Relator. Buong puso para sa Pilipino.